Gilangaw, gipangdunot, samtang ang kadaghanan, gipabarato na ang presyo sa mga lagutmon ug utanon. Mao kini ang naabdan sa MyTV Cebu News Team sa usa sa labing dako nga bagsakan sa mga utanon ug ubang pangprodukto sa syudad sa Sugbo, ang Carbon Public Market. Tungod ko ng ubang palaliton mipadayon sa pagsaka sa presyo, ang presyo sa mga utanon miusbaw hinungdan sa kagamay nga mamalitay nga motultol sa carbon. Gali ang taga-Dalagete nga kapintresi katuig ng manindahay sa carbon nga si Hazel Relativo, mipadayag sa minus sa ilang kita. Matud niya, kaniadto tulo ka bando sa matag unom ka klase nga utanon mahalin ra sa usa ka adlaw. Apan karon, lisod na ang paghalin nga maabot na lang sa punto nga madunot kini. Hinungdan sa paglabay ni ini. Sa pagkakaroon, mingaw gid ang halin, lahi ra sa una nga kuha na ng arang-arang ang halin. Karon mingaw tungod sa bagsak sa mga presyo. Ni barato man ang kasagaran, ni barato ang mga utanon karon. Apan bisan pa walay kita si Hazel, mudawat gihapon siya og unsay maabot nga supply tungod adunay kasabutan nga nakaschedule sa iyang pagdawat sa utanon gikan sa supplier. Ang kaniadtong maabot sa 200 pesos per bundle nga sibuyas na hunan, karon anaa na lang sa 140 pesos. Gali gibutyag ni Hazel nga dili na niya maihap kung pila ang alkansi tungod ang ubay-ubay sa iyang utanon, maabdan na og kalata. Sa padayong pagtuyok sa MyTV Cebu sa carbon, among nakailang sa ka-vendor o sekretary sa Cebu Coalition of United Vendors Association kun si Cova nga si Expedita Dinopol. Matud ni Dinopol nga bisan pa man adunay limit sa mga suppliers nga mohatod og utanon tungod sa pagsaka sa presyo sa lana, magtipon og gihapon ang mga stock sa vendors tungod sa kaminos sa mopalit ni ini. Wala jud may maka-meeting nga unsay amo ang buhaton kay nangano gud kanagong mga dahon-dahon dili man gud na namo kuan kana inyag abot inag kagabi inyag buntag unta madispatchar na siya, so gawas lang sa mga ingon aning mga talong og palya kay mas slice man namo. Dugang ni Dinupol, pipila sa mga utanon nga mga daot malabay na lang kundili ihatag ngadto sa mga jail facilities. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.